Patubang ko no siya kay wa say kahadlukan ana. Pagabot dito ni Honghong Mahigala nga ayaw lagi live. Antang sa kauluhan sakop sa Ubos Balay Balauranan ni Auhag sa Independent Commission for Infrastructure nga mag-issue sila og klaro og mas istriktong lagda alang sa paghatag og executive session sa ilang hearing aron mapatuman ang public transparency. Dunay mutunga dito mga sukitig paminaw sila ra mo ay mag-igo kung ilang i-live or dili. Kung moingon ganing bisita mga higala nga dili ko magpa-live. Dili lang pod i-live. Patubang ko no siya kay wa say kahadlukan ana. Pagabot dito ni Honghong Mahigala nga ayaw lagi live. O sad Mahigala Sandro Marcos. Kaya pasingin lang nga doon na mga higalay insertion sad nga 50 billion mga sukitig paminaw ni atubang dito sa ICI. Agatubang Mahigala mao gyapon ni Honghong dito nga ayaw lang og i-live. Sa pagkahibaw sa katawhang Pilipinhon aning kalakiharon. Wa na mahigalay investigasyon ang Senate Blue Ribbon Committee. Murag hapit na unta mga higala masakpan ang tanan nga mga kawatan na anaday mga higala sa Malacañang. Tuwa na thrilling na kayo og siginugdanay pani sa salida pani tuwa na. Gigukod na mga higala nasakpan na tuwa na sa Malacañang doon na mga nasakpan. Kalit mga higalang giundang ang salida. Abitin ang katawhan aning kalakiharon. Nagata sa pagtagad sa tubuan uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.